Hello mga kalaagan. Welcome. Balik ta sa Nilaagan TV. Karon adlaw, kuyog ta sa usa sa pinaka-chill o pinaka-nindot nga lugar diri sa Shanghai. Ang rooftop sa IFC Mall. Kung gusto ka og nice nga view sa Lujiazhu skyline og makapahuway na sa taas sa usa sa pinaka-sosyal na mall, mao ni siya ang perfect spot. Tara, sugdan nato ang atong laag. Siyempre, padulong na ta sa IFC Mall. Naani siya sa Pudong area, duol ra sa Lujiazhu Station. Mauning ang lugar makita nimo ang mga skyscraper sama sa Oriental Pearl Tower ug Shanghai Tower. Pag-abot na mo sa mall, makasulti gyud kag high class kaayo kay sosyal ug modern sa sulod. Daghan mga branded store, luxury shop ug daghan pagid kaayo makaunan. Sa sulod sa IFC Mall, grabe ka sosyal ug modern kayo ang vibes. Naa diri mga luxury brands, Louis Vuitton, Gucci, Chanel ug uban pa. Bisan dili ta mamalit, lingaw gihapon pagkatanaw diri. Nindot ang interior, hayag ug classy. Ug syempre, bugnaw kayo og aircon. Kay init biya karon, summer na. Para makaadto ka sa rooftop, naa sila escalator o elevator padulong sa taas. While naglakaw, makaigning gidjag, mapil gid nimo lahi ra gid siya. Dili lang siya shopping mall vibes, kundi mura po siya park sa taas. Excited kaayo mi, gikan pa sa ubos, makita na nimo ang glimpse sa taas nga kahayan. Pag-abot na mo sa rooftop, wow gyud mga kalagan. Naay green garden setup, open space, ug relax kaayo ang atmosphere. Naay mga makita mga locals naglingkod, uban nagdala og coffee, panguban nagpicture taking. Dili lang siya mall, murag hangout spot na libre pa gyud. Travel tip mga kalagan. Kung ganahan ka og chill nga lugar nga dili kaayo mahal, mas maayo gyud usa ka mo diri. Pwede mo magdala og snack, lingkod ug enjoy sa hangin. Kini gyud ang highlights mga kalagan. Paglingi nimo, makita gyud nimo ang pinaka-iconic skyline sa Shanghai. At bang gyud nimo makita ang Oriental Pearl Tower. Nindot kaayo tan-awon, labi na kung gabi. Magsiga ang mga suga. Makita po nimo ang daghang building sama sa Shanghai Tower o Jingmao Tower. Grabe, dramatic kaayo ang view. Murag gyud na sa postcard sa imong mata nga makita. Kung gusto ka mag-pictorial, perfect kaayo ni lugar. Daghan kaayo mga nindot nga shot gikan sa selfie, group photos hangtod sa aesthetic nga pagkuha. Plus, libre ang pagsaka ani. So, budget friendly kaayo para nato mga laagan. Sa rooftop, dili lang siya para magpa-picture-picture. Pwede po ka magpahulay human sa kapoy sa pagsuroy-suroy sulod sa mall. Makita nimo ang daghang tao, nag-chill, ang uban nagdala og coffee gikan sa sulod. Uban naglingkod, nagtan-aw sa cityscape. Ang lugar kay family friendly pod. Naay makita nimo mga bata nagdula-dula, ang uban mga couple nag-date. Kung solo traveler ka, lingaw gihapon kay peaceful o inspiring ang lugar. Di ana ang among clip sa among laag. Enjoy watching.
Kung muanhi mo mga kalaagan, mas nindot gyud magkahulat mo pagabii. Kay pag abot og 6 onwards, magsugod na og siga ang mga building. Ug ang Pearl Tower mura kag nasa sci-fi movie settings. Ang mga suga sa skyline mo reflect na sa tubig sa Hangpo River nga makita nimo sa layo. Romantic kaayo ug perfect good para sa content. So mao to mga kalaagan. Mao to ang akong experience sa IFC Mall rooftop diri sa Shanghai. Para nako usa ni sa pinakasulit ug relaxing spot na pwede nimo bisitahon diri sa syudad. Libre, accessible ug grabe ka instagramable. Kung naamoy plano mo anhi sa Shanghai, ayaw gyud ninyo kalimti ang IFC rooftop experience. Kini si Nilagan TV. Salamat sa pagsunod sa akong vlog. Ayaw kalimot pag-like, pag-share ug pag-subscribe para sa sunod nato na laag nga mas excited pa. Kita-kits sa sunod na adventure. Bye!